Bukantidad sa 5.4 milyones pesos nga balor sa gidiling drogas ang nasakmit sa joint bypass operation nga gipahigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA-7 uban sa City Intelligence Unit, City Drugs Enforcement Unit sa Mandaue City Police Office ug sa Naval Forces Central. Napahigayon ang pagpangronda alas 4:30 kagahapon sa hapon sa M. Lugarta Street, Barangay Subang Dako, Dakbayan sa Mandaue. Matud ni Lea Alcantara ang tigpamaba sa PDEA-7 nga usa sa newly identified drug personality ang nasikop nga si alias Amel, 41 anyos, e-bike driver ug taga Barangay San Roque, Dakbayan sa Talisay. Nasakmit sa iyang posisyon ang usa ka pakete sa gidudahang shabu nga mitimbang og 800 gramos nga gibanabanang bukantidad kapin sa 5.4 milyones pesos. Midagan sud sa duha ka semana ang pagpaniid sa sospek nga giingong makabaligya og usa ngadto sa 2 ka kilo nga shabu matag semana. Kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang gipasaka batok sa sospek.